Sa bukirang parte sa lungsod sa Liloan, nabalaka ang mga residente sa nangliki nga parte sa yuta ug sa midahili nga bahin sa bukid. Pipila kanila di na magtulugan sa ilang balay gumikan sa kahadlok. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Gikordo na kining gawas nga bahin sa sitio Kawasan 2, Barangay San Roque, Liloan. Kini human nabantayan ang pagpangliki sa yuta. Matud sa mga residente, samtang nagkadugay, nagkadako kini. Sa ibabang parte, kundi nahimutang ang muabot sa 8 ka mga balay, gitultulan kami sa usa sa mga residente. Matud ni Dali Kabang, ang parte sa yuta nga daw ni us-us unahunlak yun, epekto sa padayong pag-irog sa yuta. Patag na siya, daruhan mo na siya sa una, kiniog ka na, pareha na siya. Patag ni? Amon hibod nga nganong ni ana siya ba niya, andiri kay kuwan. Pero ang nandito sa ubos liki ragid siya, kini ra may grabe kahulpa. Tubig dito na agis kalsada kay nibuto naman diha sa Imburnal. Moto wala naman, di ana ra mas papa nga di daw pa uwan-uwan di daw pataka gawas. Kuha kini human sa kusog nga uwan ni atong Mayo 14. Midagayday ang yuta, mga bato ug tubig paingon sa kalsada ug sa ubos nga parte. Sa kabaga sa lapok, nataod-tauran pa una kini nalimpyuhan. Matud sa mga residente, unang higayon kini nga nahitabo. Muabot sa 15 ngadto sa 20 ka mga balay ang apektado. Tungod sa insidente, pipila ka adlaw nang dili magtulugan sa ilang mga balay ang mga residente. Mas mabalaka sila kung dautan ang panahon. Bisa pag mubakwit ka, mao gihapon, di ka katog kay dili imong lugar, di ka mahiluna. Wala kay space para imo. So, Ginoo ko, nyamingon sila. Sir, unsa man ni forever bakwit na gyud mi, di pa sila katag og answer assurance sa tao. Apan ang uban nga walay kabakwitan, nagpabilin sa ilang mga balay. Gusto ang mga residente nga masusi ang development sa bukid sa luyo nga parte. Ang pagtrabaho sa halapad kaayo nga luna nga gihimong golf course ang usa sa ilang gitanaw. Ilang panghinaot nga mahimuan og remedial measures ang lugar. Gi-recommend ni engineer nila nga ang katong sa pinakababaw, katong sa ilad jud ditong mga stockpile daghan sila yuta nga binuldos, pakuhaan to nila didto kutob ato ilang riprap sir kay naaman sila riprap ngadto nya. Ang pinakaubos katong sa pagutlan pa riprapan to nila. Simba ko og kuan kusog ang uwan mo dalos man ang yuta mo overflow na nun diri nya adto nas baskitan adto nas mga balay daghan bay kay namuyo diha mas delikado na noon nya punan pa ning liki. Mukuha pa ang GMA Regional TV sa habig sa Mines and Geosciences Bureau apan sa inisyal nga impormasyon nasayran nga na-inspeksyon na sa mga geologists ang maong dapit. Uban ni Marlon Melgazon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.